Dexter Siskon dan Kura Paruku yang kau bantu dari Prospael mengadiakuno omang kriksunan kudian ni Kristo salamat aku sa Ginoo niling higayon usasaan lao sa Misa di Galio ani aku aron sa pagkikuban ninyo niling talagsaw tradisyon sa atong simbahan ang pagsakripisyo pagsimba sa iyo sa kapuntagon aron ipagayar ang atong pagtuo sa Dios atong pagpasalamat niya na siya makingunta na kuha doon sa atong dakong sakripisyo sa iyang pagka-Dios, sa iyang pagkagamhanan Dios, siya nagpaubos na hinong gamayng bata nagpakatao sa mahal na Birhen aron kita mga tao kagtibog kalibutan maluwas gikan sa sala sa kangit-it sa kamatayon. Mao nga hindot kayo nalipay ako nga makitaan kamo din hikaron nga madasigon sa inyong pagpadayag niling pagtuo sa Mesiyas na mianhi sa kalibutan na ron datuon ka nato ang kaluwasa. O nalipay po ko nga kuraparo ko ba ninyo nagandam sa lugar ang simbahan aron o ang mga suga nini aron ang mga tao makasaulog o mahipahinumduman sa unsang ang tinuod nga kahulugan sa pagsaulog sa Pasko na mao ang magsimba ang pagdawat sa Ginoo sa Santos na Misa. So congratulations sa inyong tanan sa pagpadayag sa inyong pagtuong katulikan mo. Of course, nagpanabana lang ako kung pila mo kaporsyento sa mga nakadawat sa gasa sa pagtuo din bisan hindi nila mang naduol sa simbahan. Kay sa akong dili man sa pag-compare o pagtandi, apan nindot nga itong makita nun sa kung unsag yun ay ang kadasig dining atong pagtuo. Kay nasayod kita kung wala man, at least mahinumduman kita na ang tumuog tinguha sa simbahan sa pagpadayo nining Misa di Galio, nining tradisyon na isugdan sa daghanang katuigan ang una o tinguha sa simbahan mao nga magpabiling buhi nas madasigon lig-on ang pagtuong katulikan hon sa atong nasod. Nadawat nato 500 katuig na milabay sa pagsaulog sa unang misa sa isla sa Limasawa sa Bunyag dito sa Cebu. Atong nadawat kiningasa sa pagtuo. Huwag adunay uban nga ato mga kaigsunan itamkandi apang may mga lugar na ako nang nabisita nining Misa di Galio. Dili man sa paghusga ang simbahan o ang lugar sa simbahan na dunay mga dekorasyon na magpasabot sa mga tao, dunay dakong panghitabo din eh apang palibot ngit-ngit pa sa ngit-ngit. Ang tradisyon mo ang ining mga panahuna ang lugar mag-awhag sa katawhan aron pag-adto sa simbahan. Uban po lugar ubis nang ang katawhan giawhag pag-adto sa simbahan ay pa na buhat-buhat o mga Disneyland pag awhag sa mga tao o pagpainom to, pagpasabot sa mara na ikaw nagpasabot, make a statement na importante sa Pasko ang kanang butang, kanang panghitabo, gawas sa tinuod na panghitabo sa Pasko. So, unsa man ang atong pamalandungan ninikawalong adlaw sa Misa di Galio, akong isugyot nga atong pamalandungan, mawang nahitabo sa Ebanghelyo kang Zacarias o misulat siya matod pa bahin sa Ebanghelyo nga kung ikutlo aron mataga na ito pamalandong misulat si Zacarias 1 ang iyang ngalan
Og diha-diha nabuka ang iyang ba-ba og misulti siya nga nagadayon sa Dios. At kung hinumduman ang pagsaysay, ang anghel nagpakita ni Zacarias nga nagtuman siyang turno isipari sa mga Hudiyo sa paghalad og insenso sa templo. Tigulang na siya o iyang asawa si Isabel, tigulang apan walay anak para sa mga Hudiyo makauulaw nga kahimta. Apan sila gipili sa Ginoo o gipasabot sa anghel nga tukang Zacarias na mga anak siya o batang lapis siya, iyang asawa o batang lalaki. Si Zacarias murag ngayon sa iyang kaugalingon ni Jesus. Tiguang nagugang asawa, tiguang saan na pag-anak. Wala siya mutuo. O matod pa sa anghel, tungod kay wala dili ka, wala kay pagtuo, maamang ka, di ka makasulti. Hangtod nga mahitabo ang gipasabot sa Ginoo diha kanimo. So nining yugto ha, gipahimog sa bata, si Juan. O diha-diha, naabli ang iyang bata. So ang pagtuo, o dili pagtuo, pagtuo. Dako, kayo o kalainan. Ang tao nga doon ay pagtuo, kung ang tao nga ay pagtuo sa Dios, sa tinuod nga pagtuo. So, kiningasa sa pagtuo nga itong nadawat, mauni ang angay na itong hatagan o makanunayon nga pagsusi, pagtanaw, kung unsa na kahimtang sa itong pagtuo. So, na yung pagsaulog sa Pasko Pananglitan, nagkalain-lain ang pagsaulog. Para naisputan na ito, nganguban, lain ang ilang pagsaulog. Kalingawan o guban pa. Nindot. Nindot. Kung sa nindot. Apan, unsa man ngayon ang nahitabo? Usa ang nahitabo? Pandaghan o lain-lain ang pagsaysay nini o ang pagsaulog nini. Ang nahitabo mao nga naganak si Birhen Maria nga sinayuran kang Jose nga kaliwat ni Haring David o usa ka batang lalaki dito sa Bethlehem, Judea. Kanong sa kay muntay year zero kay ang tuig karon 2022 ihap ikan sa pagpangana o sa pagkatao ni Kristo. Ang eksaktong panahon o petsa, December 25 o tuig, mabana-bana lamang siguro sa lain-laing manalaysay o istorya. Kamo mag-studio nini, ibang mga historian o manalaysay ngamuin mo ang eksakto nga pagkatao sa Mesiyas between 4 to 6 BC. Doon ay mga 4 o 4 o 6 ka for allowance or error. But anyway, ang mainungdan nun nga ano na yung hitabo? O nahitabo, ang nahitabo sa usa ka lugar, Bethlehem, sa usa ka panahon, o mga tao nga nalambigit sa pangpanghitabo. Si Jose, si Maria, o mga magbalantay sa karnero, tulukari, ang mga Hudiyo na itong panahon. Ang pinakasentro sa panghitabo sa Pasko mao ang pagkatao sa Mesiyas o magluluwas ang anak sa Dios. Aron luwason ang tao nga nakasala gikan sa silot sa kamatayon nga dayon. Okay na yung pinakasentro. Nga, sigon sa mga pagtuo. Pag kung wala kay pagtuo, pang nahitabo, sama sa unang panghitabo, sa man ang mituo sa mga anghel na nag-awit, ang mga magbalantay sa karnero, ang mga walay, may dampunga, walay edukasyon, mga pobre, ang uban, kay Herodes, o ang mga tulukari niyabot, o nangita asang hari sa Diyo nga nakita na mo ang iyang bituod, kaya rin Herodes, tigo mang iyang mga advisors, ng mga
alam. Una pa sila nag oh, mawakini mo na. Ala, agtua, may suti imi. Ang katong unang Pasko, hangtod karon, lain-lain ang pagbasa kung unsa may tabo. Unsa mo kitsunan, mawakini nga itong pagtuong katulikan ko. Usalamang ang Diyos, usalamang ang pagtuo, usalamang ang bunyag na makaluwas. Salamat sa Dios ato kining gidawat kita dili sa makapanghambog ta nga uban dili kay dili atong dili tungod sa atong kaugalingon nga gahom nga kita nidawat nining gasa gihatag sa Ginoo ang pagtuong katulikanhon. So kita nga niya karon dinhi nga nagsimba mao kining atong pagtuo. Gibasi nato ang atong pagsaulog sa Pasko sigon sa pagtuo sa simbahan na gimugna ni Kristo mismo. Kung inyong paningkamutan ng inyong simbahan, baka pa hinumdum ka na to. Congratulations sa inyong bilin na kung ang taon sa mag-idea yung hitabo, isulag mo ay idea sa bilin. O kung anong inyo kung giadornuhan ang altar o ang ang sakisimo ay natural sa itong pagtuo ang nataw 2022 na katuy nga milabay nagpabilin kuban ka nato sa Eucharistia na mao ang gimugna sa Ginoo ni Kristo na mao ang iyang pag-uban ka nato Emmanuel ang Ginoo nagapuyo nagauban ka nato karon ug hangtod sa katapusan sa panahon pinagi sa Santos ng Eucharistia. O ngayon, hindi kayo ang inyo. Kung mo kasabot niya na tingali ang inyong dekorasyonan sa mga buwak, depende. Kung sa inyong gituuhan, pan kita nagatuong ang tabernakulo sama nga si Maria itawag na unang tabernakulo or buhi, living tabernacle ngayong gisabak si Jesus dinhi sa simbahan, kining simbahan o particularmente ang tabernakulo anaa si Jesus ang iyang tinuod na presensya ang maluluwas. Okay, problema nagatuo ba kita niya na kitang mga Katoliko nagatuo niya na sa tinuod na presensya sa Ginoo sa Santisimo Sakramento sa simbahan o sa tabernakulo kay mutuo o nagatuo man kita muanhi kita sa simbahan musimba kita muluhod kita pangayo kita sa Ginoo kaluwasa kapasayloan sa ato mga sala. Kung wala'y pagtuo tumahan o wala'y pagtuo pan uyang o wala nilang anara, maanan ang ilang pagto, pila ka porsyento, wala din eh. Hindi kita mamusga, ito lamang ipasagot mga kingsunan kung unsa angay kapag saulog sa Pasko, parang may mausik ang atong oras o panahon o kwarta. Angay ka mo, kita nga malikon, ma-affirm, nga nga itong pagsaulog sa Pasko, mao ngayon ang kabubuton sa Dios dili atong pagbuot o atong gidawat ang kabubuton sa Ginoo atong gihimo nga atong kabubuton mao ka na ang angay pagabuhat ko kontra sa mga ingon pinuaw man mas may pang gitrilan ta magsaulog o sa nining pagiha ta magsaulog pagsaulog sa Pasko mao ang pagpakatao ni Kristo pinaagi matud pa sa atong Santo Papa pinagi sa liturhiya sa simbahan. Ang liturhiya mao ang mga kasaulugan, mga sakramento, ug ang sakramento sa tanang sakramento mao ang Santos Kamisa. Lakton nga pagkasulti, ang Pasko mao ang pagsimba. Ang pagsimba mao ang Pasko, ang pagkatao ni Kristo. Ang problema lagi natong mga nagatuo nining pagtuong katulikan mo madala kita usahay kung dili man kanunay
sa pagsaulog sa Pasko sama sa uban nga walay pagtuo. Salamat sa Dios sa kamuniya, inyong gibarugan, inyong ipaningkamutan nga magpadayon sa pagsaulog ni Aban. Sayod kita, daghan ang mga tao, daghan ang mga fiksura sa pagtuo na naginhanglan nga ito usap nga ukaon o dasigon, masigaon ang ilang pagtuo nga itong pagtuo ang Katolikan mo. Sa mapanangitan sa naitabo kang Zacarias, wala mo tuo sa anghel sa kahibulungan maitabo. Ano ang pagpanganak sa yung tigulang na po't nga asawa nga si Isabel, namang si Zacarias, o namang kasaganan mausap kita o ang mga tao, pila sila kasabot na sila na amang, hili na amang sa mama kay o sa ubang pagi, apanama ang wagi kasulti, may tumot kung unsang mga kaibulang ibuhat sa Ginoo. Kaya wala'y pagtuo. Ulain ang pagtuo, lahi ang pagtuo. So alam ka na to, mga Katoliko, ang simbahan o ang mga tao magipili sa Ginoo na mamuno magtudlo sa mga pulo o pagtulunan daw ang mga anghel nga gipadala sa Ginoo na angay natong tuuhan aron maabli ang atong kinabuhi sa tinuod nga kinabuhi nga nagagikan sa Dios. Mga anghel nga ipadala sa Ginoo, unang simbahan o mga tao nga yang ipili, o kami mga obispo, mga kaparian, ang among tulumanon mao nga isugo kami sa Ginoo aron ipatsabot sa katawhan. Kung kami nining panahon sa Pasko matulog lamang, muraw wala ni mutuman sa mong pagka-anghel nga ipadala sa Ginoo. O dili pud ni musulti sa angay nga ipasabot sa mga tao sa ulugo ng ang misa o ang Pasko sa tanang matang sa kasaulugan na ron malingaw ang tao o ang mga sakramento dili sa ulugo sa angay ng pagsaulog natural, dili ka na mawang ang tulumanon sa anghel ang tulumon sa anghel mga pagpasabot sa tao kung unsa ang kabubuton sa Dios. Ang tao di mo tuo sama sa ikabit. Busa, ang simbahang Katoliko nagpadayon sa pagtuo sa Ginoo nga maluluyon o mahigugmaw nga mahal. Busa, maningkamot ang simbahan sa pagpuyo sa kahiusahan sa tanan nga magtutuo. Kining pakighiusa o panagtigom nga dunay pag-apil-apil o partisipasyon sa mga sakop mao ang gipasabot o gitinguha sa atong simbahang Katoliko sa pagpamuno ni San sa Papa Francisco atong Santo Papa nga mao ang sa iyang termino ang pagkasinodo nga simbahan. Inyo gatong mabasa nato din niyo sa atong tema pastoral atong gigabanan o giduyugan o sabang simbahan sa tibuok kalibutan sa pamuno sa atong Santo Papa Francisco ay tungod nining pagkasinodo nga simbahan. Pulong sinodo, pulong nga Grego, nga dili pagko ang gipasabot nini, kay mao kini ang kahulugan sa sinodo mao paghiusa, pagtigom. Sama ka nga kita niya na hiusa sa usa ka lugar o nagtigom sama sa unang mga Kristuhanon sa panahon sa mga apostoles. Iya nga, man namatay si Kristo ginubong na bandaw, misaka sa langit, pabilin ang mga apostoles. Matod pa sa buhat sa mga apostoles, ang mabasa nato, ang mga magtutuo, nag-alirong sa mga apostoles sa pagampo o sa pagpikas-pikas sa pag. Mao ka na ang unang simbahan, o mao ka na ang simbahan, dagway sa simbahan nga mao ang kabubuton ni Kristo sa Ginoo. Mao nga kita usab, matud pa sa Santo Papa, magpahimong sinodo nga sila.
So, tinunay lang, kanang itong paningamos, pagbiisi, paunang pagsinuto, paghiusa, pagpundok, pagduyog, pagdungan, sa aban, sa pag-ampo, una sa tanan, sa pag-ampo, o sa pag sa ulog, sa Eucharistia, o natural, sa pagtinabangay, sa mga pag-alagat, sa mga nagkinahanglan. To be a synodal church, becoming a synodal church, mao kini ang atong paningkamot iniusab sa atong diocese sa Basin. Busa mausab ang atong gitinguha aron kita ang tanan mga sakop nining simbahan, so simbahan sa tibuok kalibutan, alirong sa atong Santo Papa, ang simbahan din sa atong dapit. Nagitawag na itong simbahan partikular na mao ang diocese sa Masyo. Kamusako, Southern Leyte, patalom na ito sa Baytay. Gipamunuan sa obispo. Siyang kadlaw ang misaligalyo, mayroong na may usa na obispo ba ninyo talagsaon. Ah, about kong inyo ka ng inyo ka nang nasabtan kay 47 ka parokya, so sa 47 ka parokya kamo akong gianhi aron aron maghalad din ni Santos ng Misaray padayat ng atong pagkasinod ng asiba obispo mga kaparian o kamo ang katauhan na magtutuo na iusa karon karong iugtua na mawag kabubuton sa Diyos mawag dagway sa simbahan sa kanakadakong grasya. Dili na ito, tingali kayo, masabta na ito, dili, nahitabok kini. Busa, ang mga pari o nga gipadala sa obispo sa mga parokya, angay nga maghiusa sa pagduman sa tema pastoral, kakatuig, liturikanhon, gihatag sa obispo, alang sa hinungusang o sinodong panaw sa atong pagkadisipulo ni Kristo. Matagtuig, 24 na ko katuig din sa itong dioseses. O kada tuig, aduna ko ipresentan na tema pastoral aron nga mga kaparian sa mga parokya din na ko sila ipadala. Aron tanang sakop sa dioseses mahiusa. Makaingon ko, 24 na katuig na itong ipaningkamutan na kita magsinudo nga simbahan. Nakakur lamang tuiga, ini mga tuiga kung Santo Papa nagawag ka na ito. Mao ka ng kabubutpon ni Kristo sa Diyos sa atong pagkasimba, panaghiusa. Kamu po din he, sa parokya, nagpamunuan sa mga pari, mao nga siya ang mga pari, ato po sa mga barangay o baryo, mga kapilya, karon pareho, karong Paskuha kung paningkamutan nga nagpag-andan o mga pamalandong. So siyang kaadlaw, gisulat aron sundon sa mga pari, basahon sa mga pari, o sa mga lay ministers, aron kitang tanan din sa Diyos sa basin. Pareho, nahiusa sa atong pamalandong, sa pulong o kagubuton sa Diyos. Mako na mga kaigsunan ang realidad sa Pasko mao ang paghiusa sa mga tao diha sa Ginoo sa iyong pulong o pagtulunan. So ang simbahan sa parokya sa paghiusa, patikura, pastoral team, o mga BEC, o mga kapilya, o mao kini ang itong makalunayon nga pagpaningkamot aron ang tinuod nga pagsaulog sa Pasko masaulog gayon. Ili ang mga pagsaulog sa mga kagamahanan o kuban pangapundok sa katawahan na kung unsa-unsa na lamang ang buhaton aron maaligri ang Pasko. Oo, maaligri ang Pasko apan unsa may inyong gikaaligrihan, unsa may naghatag o aligri o kalipay sa Pasko para sa inyong pagsaulog. Kung ang party, ang sayawan, ang uban pa, dilikod, huwag ako magingon ng ngilad kini, apan, kinahangan, ato ka ng saulugon, ka ng pagtigong, pagsadya, pagkaungkaw, mag-uban pa, ikan sa atong
pakikiusa kang Kristo sa Eukaristiya, uman sa itong pagsimba o mangandam para sa pagsimba. Pag kung wala si Kristo, may Christmas kung walang Christ. Diba? Klaro. Sa katapusan ng simbahan sa banay, ang simbahan pamunuan sa Tupapa, Diyos is ipamunuan sa Obispo, ang parokya ipamunuan sa Puraparoko, ang kinabuhi sa simbahan, ana sa balay, sa panimalay, matag-usa, na sakop sa iyang banay, ang pamilya, mao kini usa kadakong hagit sa atong simbahan o sa katilingban ang kinaruhi sa banay o karon mga panahon na di man sa ingon dysfunctional ang mga pamilya at sa tanan o kaha dako kain hagit sa mga tagsatag sa kabanay ang panagiusa apan dili ka na ang kahimtang mayuntan ko nga challenging o daghang problema lato niya pagkasulti wala ay panaghiusa o guban pang mga milan nga mga kahimtang sa itong banay dili angay na itong kaya mao gani ang hinungdan nga no nga ginomiyani sa kalibutan ang presensya sa sala o kangilad o sa Ginoo nga kini ayuhon og luwason. O dili tayo nga ang atong pamilya. Example pa ng litan, pila naman ka pamilya be karun din eh. Karun pagsimba ang tibuok pamilya niya. Na magani ay pray si Padre para sa tibuok. Ngayon to, doon ay may program bang pare sa parokya ni Misa de Gallo. Mag-assign o mag-imbitar o kompleto nga pamilya nga mo ang mudakot sa Corona sa Adviento. Wala ko kita nini. Unya malikmulingkod nga unang bench. Karo na mo, kung naagay bench o lingkuranan rin sa inyong simbahan nga naglingkod tibuok panay. Tatay, nanay, anak o mga anak. Be, naaba? Murag, wala na kayo. Mao ka na yung sitwasyon sa itong simbahan. Ang simbahan sa banay, mao ang kaligdong o kaligon o kinabuhi sa parokya, sa BEC. Sa man ang BEC, kundili ang panagtigom sa mga banay na Kristohano. So, mao kinimogig. So, na ang hakit na itong tanan. Mao kiniyang angay namong istoryahan kanunay, mga ang obispo, mga pari. Misto remigdaghan kay mga butang gawa sa realidad na wala ang banay, ang simbahan sa banay, ang gitawag na itong domestic church. Story lang. Wala yung realidad. Pandili tungod kay asbog ko, wala pa kini, dili na ito buhato, dili na ito paningkamutan. O pitaw nga itong ipasabog karon. Suma, nade, belen nga walay si Jose, si Maria o ang bata. Ang Pasko, pagkatao sa Ginoo sa usa ka banay, ang Ginoo buot, pasabot ka natong tanan sa tibuok kalibutan sa mga tao, ang kinabuhi nato anaa sa banay. Ngayon kuwa mo ko'y tatay kay... sa banay. Huwag nga itong pagpaningkamot, magmugna o banay. Pili man by blood at sa pagtuo. O kinimagigsunan ng atong hagit sa pagsaulog sa Pasko, aron kita makaingon gayon, yung atong Pasko isaulog sigon sa kabubuton sa Dios. O natural, ang Pasko, ang pagpakatao ni Jesus, tungod ni Maria, ni San Jose, ang patron sa parokya, busa, mga kaigsunan, ang uban sa atong, sa inyong patron San Jose, o labi na sa atong mahal na inahan, ang inahan ni Jesus, si Maria, kita magpadayon, magpadayon sa atong pagpuyo, nining pagtuo, nining gasa sa pagtuo ng atong nadawat,
aron dita magpadayong maamang, aron maabli natong ginabuhi sa kabatulan o sa pagpuyo sa kamaturan diha sa atong pagkikiusa sa Dios sa iyang simbahan o sa mga sakramento. Amen. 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 Malindog palihog.